Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Putling ebanghelyo. Putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 8 bersikulo 25 hangtod sa 31. Ang giingon diri, human makahatag si Pedro ug si Juan sa ilang pagpamatuod ug makawali sa mensahe sa Ginoo, namalik sila sa Jerusalem o gisangyaw usab nila ang maayong balita sa daghang mga balangay sa Samaria nga ilang giagian. Unya may usa ka anghel sa Ginoo nga miingon kang Filipe, lakaw ngadto sa habagatan didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dala na anaa sa deserto. Busa milakaw si Filipe, niadtong higayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Usa siya ka sinaligang opisyal ug tinugyanan sa mga bahandi sa Candace, ang rayna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron sa pagsimba sa Dios. Sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Ang Espiritu Santo miingon kang Filipe, adtua ug abayi ang karwahe. Busa midagan si Filipe ngadto kaniya ug nadunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Unya nangutana kaniya si Filipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, unsaon nako pagkasabot niini kun walay mutudlo kanako? Ug iyang gipasakay si Filipe sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. Buhat kapitulo 8 bersikulo 25 hangtod sa 31. So mga kahigalaan, human maorganisa ang pinakaunang missionary church didto sa Samaria ug lakip na ang pag-ordina sa mga pastor didto ug ang pagdisiplina kang Simon nga napamatud-an nga dili gayud di ay tinuod nga magtotoo, gitagik na sa Dios ang mga panghitabo aron masabwag ang ebanghelyo ngadto sa kinatumyang dapit sa kalibutan. Ug human ini nahibalag ni Filipe ang pribadong karwahe nga gisakyan sa taas nga opisyalis sa nasod sa Ethiopia nga pauli ay nagikan sa iyang pagduaw aron sa pagsimba didto sa templo sa Jerusalem. Kining nasod sa Ethiopia anaa kini makita duol sa Ehipto, partikularmente ang gingharian sa Nubia nga gipanguluhan sa kaliwat sa mga rayna nga gitawag og Candace. Kung ang pangulo nato diri sa Pilipinas gitawag og presidente, ang reyna didto sa Ethiopia gitawag og Candace. Mga itom nga mga tawo ang lumulupyo didto sa karaang gingharian sa Ethiopia. Sa daang tugon mga kahigalaan, ang rehiyon sa Ethiopia gitawag og Kush.
ug tungod kay gawas na kini sa dakong teritoryo sa imperyo sa Roma, niadtong panahona giisip na kini sa mga Hudiyo nga tumoy nga dapit sa kalibutan. Makita nato niini nga sugilanon nga ang tumong sa Dios alang sa pagsabwag sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan dili gayud mapugnan. Bisan pa og gilutos, gibiay-biay o gitamihiran ang iglesia sa pananaw sa kalibutan, mahimo gihapon nila uban sa gahom sa Dios ang pagsulong sa tanang mga teritoryo ug gingsakupan alang sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa Dios sa tanang mga Dios ug hari sa tanang mga hari nga si Hesukristo. Ug ang paagi sa pagbuhat niini wala nay lain kundili ang pagwali sa ebanghelyo ni Kristo. Adunay upat ka bahin sa atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, the description of preaching o ang hulagway o paglarawan sa pagwali. Ikaduha, the movement of preaching o ang buluhaton sa pagwali. Ikatulo, the scope of preaching o ang gilangkuban sa pagwali. Ug ikaupat, the goal of preaching o ang tumong sa pagwali. Magampo una kita. Ginoo nga labing gamhanan, salamat sa higayon nga imong gihatag kanamo aron mapamalandungan ang imong mga pulong. We pray that you will give us illuminating grace as well as enabling grace aron among ma-apply ang imong pulong sa matag usa namo kakinabuhi. Gipangayo namo kini sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Hesukristo. Amen. Mudangat na kita sa pinakaunang punto sa atong pamalandong ning takna sa kahaponon. The description of preaching o ang hulagway sa pagwali. Tuguti ko sa pagbasa sa versikulo 25 sa pinulungang English. Ang giingon dire, so when they had solemnly testified and spoken the word of the Lord, they started back to Jerusalem and were preaching the gospel to many villages of the Samaritans. So atong mamatikdan niini mga kahigalaan nga ang pagwali gitawag sa bersikulo 25 isip usa ka solemn o seryoso nga butang. Ang but ipasabot sa pulong nga solemn sa pinulungang Griego, it means seryoso, walay sagol nga tiaw-tiaw ug aduna gayoy kabug-aton. Well, wala kini nagpasabot nga likayan na lang gyud sa magwalali ang pagpakatawa, kundili likayan niya ang pagpakagaan sa buluhaton sa pagwali. Dili gayud gaan nga butang ang pagwali mga kahigalaan. Ang pagwali seryoso gayud kaayo nga buluhaton tungod kay pagmantala kini sa pulong sa Dios. O kinahanglang buhaton kini uban ang dakong pagmatngon, pagtahod ug kahadlok tungod kay dili kini pulong sa tawo, kundili pulong sa Dios. Subo lang nga pamalandungon nga dili na ingon niini ang estilo sa mga pagwali sa atong panahon karon. Tungod kay ang tumong sa daghang mga pastor karon, magpakatawa lang ug magpalingaw sa mga naminaw sa ilang wali. Ang tawag ni ana mga kahigalaan, cotton candy preaching. Cotton candy, humok kaayo, mura og gapas, dali rang lanayon sa dila. Ug unsa man ang malauman nato nga bunga sa cotton candy preaching, unsa pa man di ay kundili cotton candy converts usab, cotton candy Christians. Delikado kaayo. Mao nga kinahanglang magbantay ang mga magwalali tungod kay paninglan gayud kita sa Dios kundili nato tarungon ang pagwali sa iyang pulong. Ang simbahan mga kaigsuonan dili sinihan, dili teatro, dili entablado. Aron ang magwalali mura na og nagpasundayag. No. Preaching is a serious matter. Why is preaching a very serious matter according to the Bible? Tungod kay pulong kini sa hari sa tanang mga hari nga ginawali ngadto sa mga tawo nga nagbaliwala sa Dios, nagsupak sa iyang mga sugo aron sila maghinulsol ug makig-uli sa Dios pinaagi kang Kristo. It's a very serious business. In other words, preaching is invading Satan's territory. Usa kini ka pagsulong sa mga teritoryo ni Satanas. Unsaon man paghimong gaan sa buluhaton sa pagwali, nga kini usa man ka buluhaton sa pag-expose sa kasalanan sa mga katawhan. Unsaon man sa paghimong gaan niini nga
Ang mensahe nga giproklamar niini mauman ang mensahe sa paghinulsol sa ilang mga sala ug pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. You cannot expose the sins of the people in a joking, entertaining, and comedic manner. No! Far be it from us to treat preaching as a stand-up comedy. Manubag kita sa Ginoo kung ato kining buhaton. Gawas pa, ang pagwali usa-usab ka pag-expose sa sipyat nga pagtulunan, sipyat nga doktrina sa mga tao, and it is always a serious business tungod kay sakit kining paminawon sa mga tao. So how could it be a light matter? How could it be a joking matter? Preaching is a very serious business. Kung atong tun-an ang ihemplo ni John the Baptist, gimantala niya ang kamatuoran nga gipadayag sa Dios nganha kaniya. Giwali niya ang ebanghelyo bisag dili kini entertaining o makalingaw. Giwali niya ang kamatuoran bisan pa og sakit kini sa igdulungog sa mga katawhan. Kasagara ang seryoso nga pagwali mga kahigalaan, magbunga og kasuko og pag-alkontra sa mga namati. Ug mao kadto ang nahitabo kang Juan Bautista. Siguro kung makalingaw ang wali ni Juan, wala tingali siya patiya ni Haring Herodes. Apan tungod kay adunay misyon si Juan gikan sa Dios nga ipahibalo ang pag-abot sa Mesiyas nga si Hesukristo ug nga kinahanglang maghinulsol sila sa ilang mga kasalanan ug talikdan ang pagbuhat niini. Wala nagpakatawa si Juan sa iyang pagwali. He did not seek the approval of the crowd. He just preached the word of God as it was revealed unto him by God. Again, mga kaigsuunan, preaching is a serious matter. Ug tungod kay seryoso man kini, kinahanglan nga ang mga pastor magtuon gayud og duro sa ilang mga iwali. Paminawa ang giingon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 15. Ang giingon dire, buhata ang kutob sa imong mahimo aron malipay ang Dios kanimo, sama sa nangalagad nga walay angay ikaulaw sa iyang mga ginabuhat. Itudlo sa husto nga pamaagi ang pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran. So nakita nato mga kaigsuonan, seryoso gayud kini, kinahanglang magtuon og duro. Dugang pa ang 2 Timothy chapter 4 verses 2 hangtod sa 4 nagaingon, iwali ang pulong sa Dios pagmakugihon sa pagsugilo niini ngadto sa mga tawo sa bisan unsa nga sitwasyon. Kumbinsiha og badlunga ang mga tawo ug lig-una ang ilang pagtuo pinaagi sa pagtudlo nga may pagpailob. Kay moabot ang panahon nga ang mga tawo dili na maminaw sa tinuod nga mga pagtulunan kundili ang ilang gusto maulang gayod ang ilang sundon. Mangita silag mga magtutudlo nga maghisgot lang sa mga gusto nilang madunggan. Dili na sila maminaw sa kamatuoran kundili sa mga pagtulunan nga tinumo-tumo lang. Nakita nato mga kaigsuunan, seryoso gayud kaayo ang pagwali. Dili intablado ang simbahan, mao nga musimba kita dili aron malingaw kundili aron seryoso nga mamati ug magtamod sa pulong sa Dios. Si John Bunyan, usa ka ilado nga magwalali sa England, nangutana sa mga namati kaniya niini nga pangutana, biyaan mo ba ang imong mga sala aron makasulod sa langit, o tipigan mo ang imong mga sala ug matambog ngadto sa impyerno? Well, mao kini ang biblical preaching, and I want to become biblical in my preaching bisag diri sa kahanginan. Again, mga kaigsuunan, the preacher is not a performer. Mao nga angayan lamang ang mga pastor nga muampo sa nahasulat sa Salmo kapitulo 19 bersikulo 14 nga nagaingon, kahimutan muunta ang akong mga pulong ug hunahuna o Ginoo nga akong dalangpanan ug akong manluluwas. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, the movement of preaching o ang buluhaton sa pagwali. Atong basahon ang bersikulo 26. Ang giingon dire, unya, may usa ka anghel sa Ginoo nga miingon kang Filipe, lakaw ngadto sa habagatan, didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana anaa sa desierto. So mao kini ang pultahan nga giabli sa Ginoo alang kang Filipe aron masangyaw niya ang ebanghelyo sa eunuko nga Etiopyano.
Kinahanglan natong hinumduman nga ang Dios ang nag-abli og mga pultahan alang sa mga pagwali. Gawas lamang kung ablihan sa Dios ang pultahan sa pagwali sa usa ka lugar o lokalidad, ang tanan natong mga pagpaningkamot kawang lamang. Karon nasayod si Felipe nga gigiyahan siya sa Ginoo sa paglakaw ngadto sa habagatan didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Nadungog niya ang tingog sa Dios tungod kay niadtong mga panahon na mga kahigalaan aduna pay gitawag og direct revelation o direktang pagpakigsulti sa Dios sa iyang mga sulugoon. Apan unsa kaha sa atong panahon karon, madunggan ba nato ang tingog sa Dios? Unsaon man nato sa pagsayod kung ang Dios nag-abli og pultahan sa pagpanangyaw sa ebanghelyo sa atong dapit? Kinahanglan nga mahimo kitang sensitibo sa probidensya sa atong Ginoo. Kining pagwali nato diri sa kahanginan, usa kini kamatang sa pultahan nga giablihan sa Dios aron masangyaw ang ebanghelyo ni Kristo. Klaro jud kaayo nga gibuligan kini sa Ginoo, ilabi na kay dugay-dugay na kita diri sa kahanginan. Ug ang Dios padayon nga nag-provide og kwarta nga pangbayad niini nga sibyaanan alang sa atong programa. Dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. Atong basahon ang bersikulo 27 ug 28. Ang giingon dire, busa milakaw si Felipe niadtong higayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Usa siya ka sinaligang opisyal ug tinugyanan sa mga bahandi sa Candace, ang reyna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron sa pagsimba sa Dios. Sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Kining maong Ethiopiano nga eunuko, mga kahigalaan, usa kini ka kinabig sa relihiyon nga Judaismo. Usa ka tawo nga adunay kahadlok sa Dios. Aduna siya pagtamod sa kasulatan sa Biblia ug aduna pud siya habit sa pagbasa niini. Ug niadtong tungura, nagbasa siya sa panagna ni Propeta Isayas. Nagtuo ko nga dili kadto aksidente. Ang Dios ang ga-arrange niadtong tanan mga kahigalaan. Gi-arrange sa Dios nga mabasahan niya ang panagna mahitungod sa Kristo nga umaabot sa kalibutan. Sa kadaghan sa panagna sa Biblia nga pwedeng basahon ni adtong eunukuha, kadto pagyod ang iyang nabasahan. Dili gayud kadto aksidente mga kahigalaan. Pareho ra gud ni sa nahitabo kang Mordecai sa basahon sa Esther sa karaang tugon nga gusto na untang ipapatay ni Haman. Apan baliktad hinuon ang nahitabo tungod kay sa milabayng gabi adisir siya bitayon unta. Wala man makatulog ang hari. Mao nga gipabasa niya ang diary sa milabayng kapanahunan ug nahibaw-an niya nga aduna di ay panghitabo sa nangagi nga giluwas ni Mordecai ang iyang kinabuhi. Nangutana dayon siya kung napasidunggan na ba si Mordecai sa iyang nabuhat. Ug ang tubag sa iyang mga sulugoon wala pa kuno. Mao nga pagkabuntag, misulod na si Haman sa opisina sa hari ug musugyot na unta nga bitayon si Mordecai. Nahugno ang iyang pagbati tungod kay gisugo naman hinuon siya sa hari nga pasidunggan si Mordecai. Karon, aksidente ba kadtong wala makatulog ang hari? Mao nga gipabasa na lang niya ang diary isip pagpalabay sa oras? O dili kadto aksidente mga kahigalaan. Tubag kadto sa Dios sa mga pag-ampo ni Reyna Esther ug sa tanang mga Hudeyo. Atong padayon nga iampo mga kaigsuonan diha kang Kristo nga ang Dios padayon nga mag-abli og daghan pang mga pultahan alang sa pagsangyaw sa ebanghelyo ni Kristo. Mudangat na kita sa ikatulo nga punto, the scope of preaching o ang gilangkuban sa pagwali. Kadtong maong eunuko nga Ethiopiano, dili kadto ordinaryo nga tawo tungod kay taas kadto nga opisyal ni Candace, reyna sa Ethiopia. Sa atong panahon karon, ang eunuko equivalent sa Chief BIR Commissioner. Taas kaayog katungdanan kadtong maong Ethiopiano nga eunuko. Unsa may pasabot niini mga kaigsuonan nga bisan pa sa mga prominente ug inila nga mga tawo,
nagpanglihok usab ang Dios alang sa ilang kaluwasan. Dili kita angay mahadlok sa pagmantala sa ebanghelyo bisan pa sa mga hataas nga mga opisyalis sa atong nasod. Nanginahanglan usab sila kang Kristo alang sa ilang kaluwasan. Kung dunay oportunidad nga mag-Bible study sa munisipyo ug mga sanga sa gobyerno, buhato nato kini sa walay pagduha-duha tungod kay gamhana ng atong Ginoo. Makahimo siya sa pagtandog sa kasing-kasing bisan pa sa atong presidente, vice-presidente, mga senador, congressmen, mga gobernador, mga mayor, ug mga konsehal sa lungsod ug mga opisyalis sa barangay. Nothing is impossible with God. Makahimo ang Dios sa pagtandog sa ilang kasing-kasing basta dunalay musangyaw sa pulong sa Ginoo ngadto kanila. Sila usab mga kaigsuonan moatubang sa paghukom sa Dios ugma damlag. Exempted ba ang mga government officials sa paghukom sa Dios? Dili. Nanginahanglan usab sila kang Kristo ingon nga ilang Dios ug manluluwas. May the Lord give us the opportunity to reach them out also. Sa tinuod lang, ginadili alang sa mga eunuko ang pagsulod sa templo sa Jerusalem. Tungod kay giisip man sila nga hugaw, tungod kay aduna may nakulang sa ilang lawas. Nganuman, tungod kay ang mga eunuko, mao kini sila ang mga tawo nga gikapnan or gikapon, o kung sosyal o gamay nga terminolohiya, sila ang mga givasectomy aron dili na sila makaanak. So katong maong Etiopiano nga eunuko, bisag layo kaayo ang iyang gibiyahian para lang makasulod sa templo sa Jerusalem, taman ra gyud gihapon siya sa gawas nga bahin sa templo tungod kay wala may eunuko nga gitugutan nga makasulod sa templo. So bisan og taas siya og katungdanan sa ilang nasod, ubos ra gihapon ang pagtan-aw sa mga Hudiyo kaniya. Taman ra gyud siya sa gawas nga bahin sa templo. And yet miadto gayud gihapon siya sa Jerusalem bisan og nasayod siya nga dili siya total nga makasulod sa templo. Well, the good news is that giinat sa Dios ang iyang mga kamot aron abton kadtong maong yunukuha sa grasya sa kaluwasan ni adtong taknaa. Higala, nabati ba nimo karon ang imong depekto at tubangan sa Dios gumikan sa imong mga sala? Adunay kapasayloan sa dugo ni Kristo. Dangup kaniya ug saligi ang iyang hamili nga dugo aron sa paghugas sa tanan nimong mga sala. Mudangat na kita sa ikaupat ug katapusang punto. The goal of preaching o ang tumong sa pagwali. Atong basahon ang bersikulo 30. Ang giingon dire, busa midagan si Felipe ngadto kaniya ug nadunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni propeta Isayas. Unya nangutana kaniya si Felipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Mga kaigsuunan diha kang Kristo, kinahanglan nga mao kini ang atong tinguhaon sa mga pagwali. Nga tataw nga masabtan sa mga namati ang atong mga pagwali. Mao kadtong pinaka-concern ni Felipe alang ni adtong Etiopiano nga eunuko. Nakasabot ka ba sa imong gibasa? Mao kini hinungdan nganong ang wali dili gayud pwedeng lamu-lamuon. Kinahanglang ipasabot gayud og duro sa mga naminaw ang pulong sa Ginoo. Ang problema man gud sa daghang mga simbahan, mubo ra kaayo ang pagwali ug taas kaayo ang pagkanta og mga praise and worship songs, halos moabot og usa ka oras, unya dugangan pa gyud og mga pagpasundayag, mga special numbers. Mubo ra kaayo ang pagwali. Ilan ang gihimong variety show ang worship. Mga kaigsuunan, kinahanglang pamalandungan nato kini og duro. Mahimaya ba kaha ang Dios niini nga practice? I would rather allow the congregation to sing just 3 to 4 songs and spend more time in explaining and expounding the Word of God kaysa halos mag-usa ka oras na ang praise and worship, unya ang pagwali 15 minutos lang. Baliktad jud kaayo. Murara na siya og nilat ang baboy ba nga tunga sa kaldero ang asin, unya usara katasa ang karne. Baliktad. Kung nilat ang baboy, daghan kaayong karne, daghan pong mga sagol, unya ang asin, gamay ra kaayo. Ingon ana pod ang pagsimba, dili maayo nga magpasulabi og kanta,
Unya gihangak na sa pagpamati sa pulong sa Ginoo kay gikapoy na og kinanta og nilukso og usa ka oras. Sigurado ko mga kahigalaan nga wala gayud mahimuot ang Ginoo niini nga practice. Makadayeg punta sa pagkamapainubsano ni adtong yunukuha. Paminawan ninyo ang iyang giingon sa bersikulo 31. Ang opisyal mitubag, unsao nako pagkasabot niini kun walay mutudlo kanako. Ug iyang gipasakay si Felipe sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. So giangkon niya ang iyang panginahanglanon alang sa magtutudlo nga magpasabot kaniya sa pulong sa Dios. Well, in some exceptional cases, mahimong masabtan sa pipila ang kinatibuk ang pagsabot sa ebanghelyo sa grasya sa kaluwasan diha kang Kristo by just merely reading the Bible. But generally, ang pattern sa Ginoo sa pagluwas sa mga katawhan pinaagi gayud sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Paminawan ninyo ang giingon ni Pablo sa Roma kapitulo 10, bersikulo 13 hangtod sa 17. Ang giingon diri, sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo? Ug unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe? Ug unsaon man nila pagkadungog kung walay magwali niini? Ug unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwalali? Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. Apan wala mo dawat ang tanan sa maayong balita, si Isayas miingon, Ginoo, kinsay mituo sa among giwali. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Mao kini ang hinungdan nganong gihatag sa Dios alang sa iglesia ang mga apostoles ug mga propeta aron matukod ang pundasyon sa doktrina alang sa iglesia sa tanang panahon. Ug iya pod nga gihatag alang sa iglesia ang mga ebanghelista, mga pastor ug magtutudlo aron magpasabot sa pagtulunan nga gibilin kanato sa mga propeta ug mga apostoles. Mao kini ang mabasa nato sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 11. Kung pareho lang unta ang kinaiya sa tanang mga tawo no, sa kinaiya ni adtong yunukuha nga mapainubsanon ug miila nga nanginahanglan siya og magtutudlo nga magpasabot kaniya. Hinaot mga kahigalaan nga teachable ang kinaiya sa tanang mga namati nato diri sa kahanginan karon. Mudangat na kita sa pipila ka mga aplikasyon. Tungod kay seryoso man nga butang ang pagwali sa pulong sa Ginoo, angayan lamang nga seryosohon usab nato ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kung manubag ang mga pastor sa Dios, kung lamu-lamuon namo ang pagwali sa iyang pulong, mga higala, manubag usab kamo sa Ginoo kung lamu-lamuon ninyo ang pagpaminaw sa iyang pulong. Grasya sa Ginoo nga gihatagan mo niya og higayon nga makapaminaw sa mensahe sa ebanghelyo sa grasya sa kaluwasan diha kang Kristo. Ayaw ninyo og baliwala kining pabor nga gihatag sa Dios kaninyo. Ug alang sa mga higala nato nga nangita og simbahan nga katambungan, unsa may gipangita ninyo sa usa ka simbahan? Daghag pasundayag, daghag kalingawan. Kun mao, dili simbahan ang inyong gipangita, mas daghag kalingawan ug pasundayag didto sa merkado, didto sa plaza. Dili taha sa simbahan ang paghatag og pasundayag mga kahigalaan. Ang mga simbahan nga nagbuhat niini nawad-an og pagsalig sa gahom sa pulong sa Dios. Mao nga mubuon ra nila ang pagwali ug patas-on ang mga espesyal number og kalingawan. Hinaot nga nakita na ninyo karon ang unod sa akong tambag, mga kahigalaan. Pangitaa ang simbahan nga seryoso nga nagpasabot sa pulong sa Ginoo ug seryoso nga nag-awhag sa mga katawhan nga ikinabuhi ang pulong sa Dios. Pangita ang simbahan nga seryosong nagbayaw kang Kristo ug sa ebanghelyo sa grasya sa kaluwasan pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Look for a Bible-centered, God-centered, Christ-centered and gospel-centered church. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa.
Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.